Gisingot in taon ng ako ang pasyente nga stroke nga si Edgar sa una niyang paglakaw. Mag-practice mig unang lakang ni Edgar karong buntaga. O bisan pa o nagkalisod ang iyang tiil kay una pa man niyang paglakaw naningkamot in taon ng akong pasyente pero lig-o na ang iyang tuhod tungod kay na exercise naman og tarong ang iyang tiil o aduna pay gamay problema sa iyang kamot nga na stroke usab busa gi harnat-harnat na lang ang iyaha mismong paglakaw para lang gayud siya maanad. May alalay man siya gamay pero dili siya bugat. Dili siya parehas ni adtong una gyud niyang pagbarog nga mosandig siya nako. O sa iyaha mismo pagbinding sa iyahang tuhod, kaya na niya aron kini mapalig-on pa ang iyahang tuhod. Busa bisan pa og gisingot ang pasyente, gisingot usab ako, sayo pa man po sa kabuntagon kay alas 7 man kini sa buntag. Busa ako siyang gihangyo sa kanunay nga magmalig-on o iyaha mismong lig-onon ang iyahang lawas aron dili siya mapaling-paling nga matumba o dali rang matikalpo ang iyahang tiil. Mao kanunay ako ang pahimangno kaniya aron dili siya mawad-an og paglaom unya og mahagba kay lisod na kay dako ra ba gayud siya. Bata pa kining pasyente pero kung mapasagdan moturok man gud ang iyahang mga kahadlok sa iyahang lawas mao nga gamayng amping usab sa ako ang bahin para dili siya pagkapobya nga matumba. May alalay lang gamay pero gaan ra kaayo alalayan kay para madasig siya, ma-encourage siya nga mulakad. Aduna man mismo'y gunit sa likod nga mura og bata nga gipalakat pero kaya ra gyapon niya. Mao na nga ang singot kana siya ginansya na para sa iya mismong giantos nga sakit sa pipila ka adlaw sa dihang gi-exercise pa ang iyang kamot, mga tiil, iyang mga kumagko, iyang paa, iyang tuhod. Mao na nga milampos gayud ang iyaha mismong pag-antos kay dili lalim nga pagakuhaon lamang sa mubo nga panahon ang stroke. Tagid mi sa kanto ni Edgar, mao na siya ang among gitarget. Nga, okay.